Nakuhaan sa CCTV ang pagkawat sa napulo ka mga monoblock chairs sulod sa usa ka simbahan sa Barangay Kamputhaw, Cebu City. Ano ang report ni Alan Domingo? Makita sa kuha sa CCTV ang nakabisikletang lalaki diin karga niini ang mga gipatong-patong nga monoblock chairs na sayran nga gikawat di ay ang maong mga lingkuranan. Nahitabo kini niadtong Miyerkules sa buntag March 18 diin gikawatan ang Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Barangay Kamputhaw. Kung tanahon sa kuha sa CCTV, daw normal ra nga nang hakot sa mga bangko ang suspect. Matod sa usa ka utility nga nasakpa na unta niini ang kawatan og iyang gihold samtang gitawag ang security guard apan sa pagbalik nila sa dapit nakasibat na ang maong lalaki. Ibutang sa bagay akong kuno ng gwardiya. Nisaka ko sa gwardiya, nagkaon pa mo din ang gwardiya. Nga dangtang mga pila ka minuto na kung tutuyo ko ang gwardiya, pagkita na mo sa gwardiya, akong istoryahan. Gidagan din sa gwardiya, gitanaw din namuwa naman siya diha. Moto giblatter na mo daan unya na among gitanaw tong sa CCTV footage sa barangay sa Kamputhaw. Unya mato last day gahapon itigaan mi schedule for makita na mo dito sa kamera alas 4 sa hapon. So Nataho na nila sa barangay ang nahitabong pagpangawat, wa pa'y nakamayong sa panagway sa suspect. Panawagan na mo sa public, if ever nga maka-identify mo aning tawhan na, please in behalf sa pares sa team of pastors nga itawag lang sa staff para ma-identify. Samtang na itong Pebrero 18, laing pagpangawat og cellphone ang nahitabo sa susamang simbahan ang nakuhaan usab sa CCTV. Makita ang lalaki nga misulod sa opisina. Nagpaniid pa kini og dihang nakakita og adunay cellphone nga naka-charge og walay tawo ni atong higayuna. Dali niya kining gikuha og dayon sibat. Nailhan og napasakaan na matud pa og kaso ang maong lalaki. Adunay mensahe ang building administrator sa parokya sa mga kawatan, ilabi na nining panahon sa Kwarisma. In behalf sa team of pastors at among pares, kay padulong naman ta sa Holy Week, nga unta ang hitungdan nga nagbuhat niya ni makapamalandong sa Ginoo nga how good is the Lord and merciful. Although na magyoy reparation. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.